Hi guys, today ko sa ubos kay minita ko kanang mangga ba kay gilain akong kuto-kuto ay lami akong babay kaon tungod sa ubo o sipon hilanat na sad ubo na sad gali binato ani balikan sa ubo luksong ta sa ubos hindi taon makaon nga magana sa atong baba ba kaya mong pati gigutom man na yung taon ni mong pati oy iya sad kan asad na ang pati ipasagdaan na lang nila way kaon-kaon ba kita ng hilantan ta guys lagi ubog subawan trabaho lang yapon ko trabaho ko ganun ina gusto lawas pangunahon gwanta lang kay saon mo absenta wala nadlaw na to sayang kayo sa ubos din tatag paganas kaon tatag mangga ang pati kalau isa pati nangayo na nagkaon ang pati mana manin niyo anon na ang pati ko kato dito mana to tuh apa pati ini kalau gue palit menikah kau balik may buot na dyan siya. Kamaan na ang palit, bebe. Eskwela nang maguwang. Eskwela, kakabag letter day ito. Tumi sa ubos guys ngita tag kanunon dito magana sa kumbaba magsinigang lang tagtuan bangos palitag mangga kay kumba
ISO certified world class quality. This time check is brought to you by United All Seacat, Basta C, Seacat, Abot Kaya Vitamin C na gawang Unilag. Oras at pagkalimus sa camel sa kaputi. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world class quality. This time check is brought to you by Hmm? Hmm. Hmm? Labang tayo, hindi tabi daro. Sige guys, update na lang ta ni ato sa ubos. Mamalit kami. Sige, bye.